Mga contract tracers sa West Cluster sa Dakbayan sa Sugbo, emosyonal nga misaysay sa GMA-RTV Balitang Bisdak sa ilang grabing kalangan sa pagpagawas sa ilang suhulan. Nanawagan sila sa Emergency Operations Center nga ihatag na intaw na ilang suhulan sa labing daling panahon. Ang contact tracer usa sa mga mirisgo sa pagsubay sa mga tao nga nahimong kontak sa mga nagpositibo sa COVID-19. Si Chelo Valiena sa report. Sa 189 ka-contact tracers sa Dakbayan sa Sugbo, 39 kanila na destino sa West Clusters nga nagbase sa Sawang Calero Barangay Gym nga nagatiman sa Napu ka barangay. Sa 39 ka-contact tracers, 21 kanila gikuha sa DILG isip mga contact tracer o swabber. Apan ang mga contact tracers sa West Cluster, may reklamo na kay ang suhulan pa lang sa July. Mo'y ilang nadawat niya tung Oktubre. Gani sa ilang briefing, gisaaran sila sa City Hall nga gawas sa 450 pesos ka suhulan nga dawaton, makadawat usab sila og 500 pesos nga hazard pay. Nasakitan sila tungod kay wa pa nila madawat ang ilang sweldo alang sa Agusto, Setyembre, Oktubre ug karon Nobyembre. Ang wala lang gyud masaad kay ang hazard pay namo kay during manggod pag-hire namo gi-orient me niingon man gyud nga naa gyoy 500 pesos nga hazard pay. July pa mi start, July 1. Ngano mingon silang wala mi budget. Ngano pagtabang nila nahitabo, di man dautan mo tabang kay na may kalamidad nahitabo. Mano na-approve ilang budget sa pagtabang dito sa Catanduanes. Samtang gipahibaw ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa Interagency Task Force, nga naaprubahan na sa konseho sa miaging semana ang realignment sa gahin alang sa suhulan sa mga contact tracer, swabber o task force kasaligan. Ganahan sila mo sweldo pero wala pa may realignment, wala pa man tayo kwarta nga asa na ang kwarta pero not for that purpose. So we have to realign that. Apan ang executive department lang ang makatubag kabahin sa 500 pesos nga giingong hazard pay nga gisaad alang sa contact tracers. Alang hinuon sa konsehal nga angayang hatagan ang mga contact tracer tungod sa karisgo sa ilang kinabuhi. I think the best office to answer that, sir, is ang nag-hire nila, which is the executive. Uban ni Marlon Malgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.